1.3 milyones ka pesos nga balon sa ilegal nga drugas ang nasakmit sa Talisay City Police gikan sa usa ka ginang nga gipasangilang bodigira og drugas. Ang mga ilegal nga drugas posibleng gamiton atol unta sa sinulog. Ang report ni Femery Dumabok. Wala na nakaiskapo pa kining 43 anyos nga ginang si Catalina Agustin, taga Barangay Mambaling sa Dakbayan sa Subo. Nasikop siya sa mga sakop sa Talisay City Drug Enforcement Unit alas 11 gabi sa Barangay Tangki sa Dakbayan sa Talisay. Mato ni Police Lieutenant Colonel Randy Cabali, SEPE sa Talisay City Police Station, nga dulaan sa usa ka tuig na si Agustin nga nahimong bodigera kun binlanan sa mga dinagkumbulto sa ginadili nga drugas o kuhaanan sa mga gidagmay mamaligyaay. Nadakpan ni through bypass operation taga Mambaling ni siya, and kini siya makadispose og 200 to 300 grams per week. Wala raw sab kinigihimakak sa dinakpan, gani gitugan pa niini nga usa ka balo nga anaa sa Cebu City Jail ang iyang kontak alang sa mo mga illegal nga drugas. Nagduda ang kapulisan nga posibleng gamiton ang binultong nga gidudahang shabu sa tinagotagong tapok-tapok sa mga mugamit sa ginadili nga drugas atol sa Fiesta Senior. Ang bana sa dinakpan una nang nasikop sa kapulisan tungod gihapon sa ginadili nga drugas. Pito ka dagkong pakete o lima ka medium packs ang nasakmit gikan kang Agustin. Gingong sa syudad sa Subo, Talisay City, gubang bahin sa habagatang bahin sa Subo ang mga parok sa dinakpan. Most likely, kini nga mga item, magamit ni siya kay sa sinulog, makita na to nga ang demand is taas. So ay magpasalamat ta nga ato aning intercept ug atong nakuha aning dako-dako nga amount sa illegal drugs. Oba ni Jun Sulon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.